Gisaulog karong adlaw simbahang Katoliko ang fiesta sa Immaculate Conception. Mga deboto miadto gihapon simbahan aron pagtuman sa ilang tulumanon isip pagpasalamat sa intercession sa langit nung inahan. Ano ang report? Usa ka santos nga misa ang gihalad sa Cebu Metropolitan Cathedral nunod sa Kapistahan sa Immaculate Conception. Kansang imahen naa sa sentro sa simbahan. Ang misa gitambungan sa mga deboto. Hinoon, gipaniguro sa tagduma sa simbahan nga napatuman ang social distancing isip pagtamod sa health protocols. Si Manang Crescencia ug ang iyang pamilya mihapit sa pagpanagkot sa gawa sa cathedral. Birthday di ay sa iyang bana dungan sa Kapistahan sa Immaculate Conception. Apan mitaliwan na kini pipila ka tuig na ang nakalabay. Bisan sa pagsuway, misamot kalig-on ang iyahang paglaom nga makaya ang tanan tungod sa timos niyang pagtuo. Gamig ng lawas, kadakuan nga dili mi gaangat ang iyang adlaw, dili mi magka-sakit-sakit. Gipasabot ni Father Japit Johnson, Vice Chairman sa Cebu Committee on Worship, nga ang adlaw sa Immaculate Conception dili birthday sa mahal nga Birhen kundi dili mao kini ang pagtimaan sa pagpanamkon ni Santa Ana kang Maria. Kabahin kini sa plano sa kaitasan kay siya ang napili nga mamahimong inahan ni Jesus. Usa kini kadakong piyesta nga sa ulugo nato kay nagpahinumdum kini nga ang atuang mahal nga Birhen no una sa tanan giandam sa diha pa siya sa sabakan sa iya kang inahan nga si Santa Ana, giandam na sa daan no, kabahin kini sa plano sa atong Ginoo. Gidugang ni Father Johnson nga ang kaputli sa kasing-kasing sa langitong inahan mao'y atong sumbanan ug batunan sa inadlaw-adlaw natong panginabuhi ug kinabuhi ilabi na nining panahona. Sa atuang kinabuhi mahimo kitang putli both in our words and works. Kauban si Malon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.